Maayong gabi or maayong Sunday sa tanan and happy Father's Day. Kamusta? Anyway, kami din ang Bisaya Podcast PH. We go live every Sunday. Expected na siya. Around this time, ani mga orasa, around 9:30 to 10 o'clock PH time. Kay mura po ng oras nga magkabakante-bakante mi. Anyway, asa naman to akong mga kauban. So, Father's Day, right? Like, unsa magining Father's Day? Unsa yung meaning sa Father Day ay tuod? Kinsa man, unsa yung meaning sa Father? So, ako di mo ko expert ana, kay di mo ko amahan. So, makikonsult ta ni Google. I mean, basic man kay na ano, like, isa magkinsa siguro would know what the meaning of Father is. But, I'm gonna share what it is. Mag-consult ta Google sa manday na internet. Share screen. Ngita taon sa meaning ani mga Bisaya. Right. So, ano siya? That's what it means. Father. What is the real meaning of father? So, mo ni siya, mga Bisaya. It's a male parent. A man who has begotten a child. Also, a male animal who has sired an offspring. So, pwede day gyapon na it's not rocket science. Father can also be an animal, but since na-associate naman na siya as kita as human beings, yes, it can also be an animal or a human being kita. So what is father about? So mani, ano man ko napadulong. Salida na din ni dayon. Lagi no? I mean, kung naay Mother's Day, naapoy Father's Day. And mo start off lang ko with Father's Day with my experience, not as a father, pero my experiences growing up with fathers around me. So nga nung importante for me, ako pangutanon akong self, like, nganong kailangan man tag papa? Why do we need a father? Of course, we grow up in this world, naman ti mama, no? For me, ang mama is more nurturing. Ang mama kay more compassionate mama. She shows emotions, shows this different side sa human being sa pagkatao. But the father side, more masculine, more pakita siya how tough he is. He wants to toughen up kay gusto niya ipakita sa kalibutan niya. You know, like, ay gusto niya pakita sa imuhang bisag kung sa nakabongbuang ng inyong sitwasyon, he's still that sturdy foundation of the house. Kay mubitaw ng ilang ingon, kung ang mama ilaw ng tahanan, ang papa kay sige na sa Tagalog, she is the foundation, yeah. That's so good in Tagalog. Pero, yes, so, in my experience, ang father is, kung gini ang purpose, is to guide us, not just guide us like a mentor type. Also to show this side nga we need to toughen up. Mumagod akong pagdako. I saw my dad is this tough guy. He was tough and hadlok mi tanan sa iyaha. So kamo like iganap po din inyo ang papa, like you don't have to share, but me growing up, ako fond memories ako ang childhood. Akong amahan kay he was really hard and tough. Sorry na akong kamera gadaot-daot. Anyway, so while we're waiting for the others to come in, we have somebody on the comment section below. Happy Father's Day. Let me guess, muni ato ang higala. Si Tres Villarisan eh. I know who this guy is. I'm not so sure. But anyway,
Again, happy Father's Day sa tanan. Um, I don't have no wala kay ko much knowledge ma-share about being a father, pero ako maingon again goes back to my experience. And also like fathers are not perfect. Sometimes we tend as we grow up, we tend to like as kids and we tend to compare our fathers with other fathers. Ano yung amahan butan, ano yung amahan. Oy, we got somebody to join us today. And maputol na akong monologue. I'm so happy na mo saves ako ang Hi, naana si Juan. What's up, bye? Happy Father's Day, Juan. Nice one. Maing gabi. Maing Domingo. Maing Domingo, bay. Happy Father's Day, bay. Happy Father's Day sa to. Lagi. Mga father, wala diri. Wala pa diya atong mga representative gyud sa kinsay amahan. Pero pangutanon ta ka bay, no? Like unsa may imong take bay ang Father's Day karon ba? Do you feel gana gyud yung energy like before? Abot yun. Buong minanad ko dani. Anang kuan. Okay. It's just an ordinary day nga kuan. Walay bongga kay nga like mura sa birthday bitaw. Greet lang. Greet lang. Then unsa man nay handa? Wala. Like karon mo man diri ang papa. Dito sa papa sa partner dito mi. Pakas-pakal sila ginagmay. Dito ko nakita ko papa. So sa you growing up, pagdako nimo, dili kay siya gana ka bongga pareha sa birthday, New Year, bagong tuig or Pasko. Dili gyud no. Dili. Pero kay kumpara nimo siya sa Mother's Day bay. Yapon kay amot bayo kay na kuan sa mo ang okasyon, even magi Pasko sa una. Lately na lang man nga murag ka celebrate siya. New Year gid ang pinaka and then birthday. Pinaka. And karon naman gud nga murag commercialized na kay ba, makita na sa Facebook, so damay-damay na lang bitaw, celebrate pud ta. And gusto na ko i-celebrate ang pagka Father's Day kay atong last time nag Mother's Day ta diri na emphasize gid unsa ka importante ang inahan bitaw. Di murag gusto po na ako murag alkansi ba kay sa mga papa nga dili ba matagaan og props niya. Yeah. Pero need gyud, grabe gyud kay lahi man yung roles, di man kumingon nga both parents sila pareha na, no? Lahi and distinct bitaw. Lahi ang pagkamama, lahi po ng pagka-amahan. And di mo sila makumpara gyud kay they both have roles nga different, however if harmoniously or synchronized gyud kay ang pagka-kuan, that makes a very good family. Kung makasinabot both parents. Yeah. In terms of thoughts, acts, o ano ba? Kay lagi good marriage eventually leads to good parenting. Murag mo follow na gyud siya. Murag rare ra kay ta makita nga kada ilang kaminyoon dayon bati ang mga anak, rare kayo na. Usually and mostly yun ata okay ang parents, makita ni mga loving ang mamag papa, sunod po ang mga anak, murag makita nila ba okay sila mga papa so sila po okay po dayon. Kung ako experience ba regarding sa my parents, it's nothing personal pero akong pag-view sa parenthood kay dili na kuan gid ba yung na divide gid ang naagi gap between mother and father gana ako ang perspective sa una kay nakita gid nako akong mama diri ra gid siya and akong papa diri ra gid siya, so murag di man sa wala sila nagkasinabot pero I felt nga if ayon to sila unsa na lang ka asa na kami karon. I think I mean I would not blame them pero siguro katong imong giingon unsa na lang ka if magbunga ang ilahang collaboration nila. Yeah. Pero whatever collaboration nilang mahatag, I think sapat na pud na siya. I think also responsibility pud sa mga anak nga
to understand sa situation. Kanang sagit na mo kuan ba, I think 12 years old na natay pang saktong na natay more reasoning nga na no. Ba na? Maestro man ka. Kakita ba? Sa una di ko kasabot nga nung mag-away ang mga magpapa sa una. Pero as nagatiguang ko, essential, kuan di siya, a part di gid siya. It's a part. The more we know, the more chances nga maka-argue ta og other people. Ba? I mean, para si mo ba ang father and mother, necessary ba silang is it necessary nga mag-argue sila? Healthy ba na nga healthy bang argument? Well, the argument mo gina, it can be healthy or unhealthy. Depende man gud sa pinaglalaban kay if something not that sensible ra pod gyud nga murag pwede ra bitaw nga nimo give up nga okay ra gyud sa ka idea murag okay ra na. But if very important decisions and then dako kay siya og effect if either ma-implement need siya mastoryahan di yun nga argument gid nga kinsay mas tsada kinsay dili tsada like pros and cons kana the way nga usual nga ato ang pag decide bitaw ay mas tsada unsay may tabo pag kani unsay may tabo pag kana actually bago lang may kabasa devotion ganina with my partner how to make decisions good respect good gyapon siya wherein dawaton gud nga daw kay chances nga lahi gyud ang perspective sa isa lahi ang iyang reasoning lahi iyang sakto lahi iyang dili sakto but daw kay tabang ang sabton sa nimo nganong sakto ka to para sa iya rather than i-express nimo una nga sakto ni kay ani kay the more nga mo sabot ta speakas yapon para mo tendency niya is mosabot pud sa imo and then that time nga magstorya mo sa advantage sa usa, advantage pud sa imo magka-realize ra pud ay tuod no, sakto to imo makakama ra din pud og kuan idea either collaborated ba or other one nga decision lang yun. Either mag-meet sila halfway no. Balik din sa atong mga fathers no. Para sa ako ang nagyaw-yaw ko diri ganiya ba nagmonolog ko before kagi Intel. Ang role sa papa kay para sa ko opinion nako. Ang role niya kay if ang mama ang ilaw, ang father is always that foundation, di ba? Doesn't dili kay siya walay dagang storya nga lalaki. Opposite kisa sa kong gabuhaton karon pero kay kuan a good stereotype kay kuan nga pananaw and he is there to show sa imong anak nga he has to be strong and he has to be sturdy bisag magkakayamukat na ilang sitwasyon wa na ikaon sa misa or wala kan kailangan siya di magpakita og emotions bitaw sa imong anak. Yes. Do you think that's healthy for a father to do that? Gi-burden ba nato atong amahan nga magig-an? Society has burdened the father nga magkarga sa weight sa iyang family. Do you think that's healthy for the father? Dingon sila ang lifespan ni sa father kay dali ra mamatay ang lalaki moy mo karga kay di kagawa sa iyang gibati. Choice then as males pag yun kay murag innate bitaw sa ato nga ato asa yung tigumon kung kaya pa hantod sa pag di na rin kaya aya pa rin nato i-release sa nga most of the time murag late na rin siya. However katingon nimo nga healthy ba gyud siya mabutang yun nga dili labaw nagpirmi but necessary siya considering if lamot nagnay mga bata murag ihana pud tong gabuhaton to protect bitaw kay naman ganing hinog dili hinog bitaw nga what if makabalo ng mga bata some information bitaw nga di pa sila ready it can be nga lahi ang effect sa ila that is why gabi gyud ka useful and
helpful ang wife mo mong i-balancer kay if ang bana ra pod siguro or ang papa ra lisod, if ang mama ra pod lisod, they should work together gyud nga murag ang isa mag problema magsig-al siya po'y makapagaan or unsa ba iyang way of comforting or lighting things up, unsa ba like making things lighter. So Mag I get it po. So ang mas safe lugar nga ang amahan dito magpakita og gibati sa iyang asawa. habit to kay mo gid na ilang kuan muna na ilang gipanumpaan nga for better for worse sila gid Tinood dapat ginabay. Tinood ginabay gi kato sa una ga ako pagdako na ako seldom ra makita sa akong amahan nga gapakita nga na sad siya, gahilak siya, waji go kita gyud. Then ako gipananaw siya kay tough isog mahadlok mi tanan ba. Wala gigitago bitaw ginya iyang true emotions. And sila lagi nagasinabot sa akong inahan. Pero karon bay given nga mga advancements sa technology bay ang mga tao, ang mga lalaki pwede na makapagawas og gibati sa social media, pwede na mag-tweet, pwede na mag-TikTok ang mga amahan. Lahi na karon no. Do you think mas healthier siya karon bay nga ipakita na sa lalaki bang kaya man gyapon na mo pakita og bat amo ang tinuod niya gifeel. Mas okay siya bay para sa ako mas okay. Pero Yes. mas mo lagi nang gawas pud ang mga mas opinionated ang mga lalaki karon pero okay, which is okay gyapon. Pero siya kay we need to express good kay mao ko na realize all of us na gyud tayo dala-dala and then sometimes dili necessary nga ma-solve gyud siya, di gyud solution atong kailangan, sometimes release lang gyud na pag ma-release na to it really help na nga not necessary nga solusyon atong mahatag sa usa ka tawo, ma-release lang na niya okay na and then ma-realize niya how important ba kani or dili. Okay, so pag-release na kay ay wala naman day okay ra, okay never mind. Importante i-release. Importante bitaw kay let's say kita mga lalaki naman tay mga outlets no ang babae I'm not saying for all women pero akabantay ko kung mag-release sila they can just express freely dali sayon na kay para sa ilaha pero ang mga kita ba as lalaki magmahadlok manggod ta ma-judge ba matandog atong pagkalalaki bang atong garbo for me ako personally di kay ko pa kitag emotions kaayo kay murag tandog ang pagkalalaki ba na kani atong pagkalalaki bito as like not just only saying as father pero ang masculinity sa lalaki ba murag importante ba ni bay murag what if we shed this off like murag magbag-o ba tanan if magpakita pa mas we show more feelings and we express more mausab ba tanan di man siguro no parehara man siguro. Ambot pod kay mo lagi murag natay ginaprotektahan nga image ba nga murag naandan na gid bitaw nga inaana dapat din dala-dala na pod nato. However, sa akong nabantayan nga kaning when it comes to release kaning friendships murag daw kay ning solution sa mo sa ako murag true friendships mga barkada lalaki pod or samot man nimo sa mga babae gyapon nga barkada nimo but maka-help siya kay sometimes ang di mo ma-release sa within the family murag at least yung best friend makaingon lang ka nani sa mo abay and then siguro kay kamukha mo ra murag di ra kayo kuan murag di kayo mataha siguro samot na siguro sinaligan nimo but di pa gyud inana ka sayon atong ingon nimo nga murag somewhat shift na to ato ang image ba nga gabi ka showy gabi ka expressive murag kon mo ta gawna sa gyud ta mo ako naman tayan mostly lalaki maguna sa gyud before ipakita or iingon kay ato ba sakto ba ni iingon sakto ba ni ipakita kay dili murag kung natay level bitaw nga kung sa di man pang generalize but
sa ako po nga obserbahan like babae, if they want to express mo po ang nakatsada sa ila murag dali ra kay ba i-express. Lalaki po una-una sa gyud i-express ko ni dili. Di ba? Kamantay ka na. Hindi kung mag-express din start na dito express kay makaano di mga tao, sinakauna ni. Magana ito. Ha? Huwag mabaguhan ba? Dili pa gid siya normal and siguro widely accepted. Siguro, I don't know, siguro sa Pinas, siguro nakakahitabo, pero Balang na to, pag mapapa na sa gyud ta. Kay, I don't know, there's this sudden shift lang gyud sa, no, nangangabantayan sa uban nga. Pag nanagid yung bata, bitaw, that time nga na, mausap. It's different pa mausap. Nagilahi nga, kuan. Mausap gid ba? Na ko mga napaila ba nga, the moment nga nagkaanak sila, nausab gid tanan, everything changed. To mga if unsa may binuhat previous nga binuhatan nila, drop everything, nagtinarong sila or mas nag-improve sila. Ang the addition of bringing someone to this world, like bringing a child, conceiving a child in this world, having a child, rearing a child, it's a game changer gid siya. Mabag-o gid tanan kay ganoon ka para sa di lang kay para sa imuha bitaw, murag you're not selfish anymore, murag daghan na kagahuna ka sa imuhang anak, gahuna ka sa imuhang partner, gahuna ka 10 steps ahead every time. I wish I have that urgency. Lahi ra gyud no. Lahi ra gyud. Mga comment dire, amot dapat ay mga papa dire karon nga view or paminaw natay 7 million dire. Salamat sa mga 7 million yung naminaw dire. Sa mga Happy Father's Day sa mga sekretero kayong gibiyaan ilang anak o wala gipanagutan. Yung tag-happy mo. Si kuan ba? Nakoy pangutana si mga like kabulo ba ka nga diha mangita padulong, are you excited magbago ba imong approach sa life once you become a father? Para si mo or same ra gyapon imong approach? Ako, I'm sure magbago or somewhat na I'll be an improved version of myself pag abot na kay murag kao naman tayo sa una nga single ko nga ako bitong single pud akong hunahuna nga murag willing na ko mamatay balag single. Then gusto ko nga mo reach out sa world and then somewhat change the world or change people. But na-realize na ko at the early age nga di din nato na mabuhat basta-basta nga kanang wala lang nalagot kay i-train na kay tao, even your friends lisod. The best way we can change this world is to have some people, mo na to mga anak, daughter or son. Through them, diya gyud ta makabuhat og change kay sila tong direct nga ma-impluwensyahan dili ang laing tawo but kani sila kay sugod bata pagpadako mura bitaw mabutang nga atong kaugalingon ginahinay na tong transfer sa ila and then better lang yun sila, better version of us. That is why careful na din yun ko ana kay either I create monster or angel manggod of this world. Mawala ta, mabilin sila. Unsa ka ni sila. Ato ang ibilin sa kalibutan. Makatabang baka or makapang perwisyo. So, dapat I like your approach kay you're so critical about it before it seems like you have given this much thought ba yun naan nimo. Ako minyon ako pero pakay ko sa I mean kung ihatag yes naagi siya sa plan and kadang the thought of bringing a child to this world like leaving a legacy, passing down what you know to them or maski imong DNA nimo, imong genetics or bisag imong approach, imong perspective ipasa nimo sa ilaha. That's huge. I mean, it's a big responsibility, good. And props by respect. Nga na imong
gana na imong approach. Ako murag kanusa man ko makahigana nga mo nang ingon lagi nila nga katong nakalit lang na ginikanan had a Mm. nausab gid lang kinabuhi. I mean, props to them, props to them. I think ang ang best yun siguro para sa ako, ma-realize siguro na kung naano ko sa sitwasyon kay I don't think you can learn parenthood Mm. from advice or parenthood Mm. from articles, parenthood from YouTube, parenthood from Mm. Google. The Mm. best teacher is experience. Yeah. Kailangan di ka mabutangan ng nga sitwasyon. I mean, maka-babysit maka imong pagumangkon, maka-babysit maka og maka-babysit maka igagaw nimo pero lahi ginang imong dugo anang Yeah. gikan sa imong asawa. Murag careful di kay ka murag kami to. Alam mo, bisag di bagay ko ginikanan pero nana ko yung mga assumptions, banana ko yung inference na ko bang yes, murag I have to be really careful unsa ko ingon. I have to be really careful unsa ko ma-influence ani nga bata. And it helps babay nga maestro kadaan. Oo bay kay murag makita nako ang future possible future sa akong mga anak kay like engage kog students lahi sila. Then makaingon ko nga nani mga hugot ng mga bataan, di ba? Siguro sa ilang family or most especially sa ilang parents. So diya ni mo makita ba nga kung wa natarong ang bata og padako or wa siya nalipay pag padako sa iya, mapiktuhan gyud siya. And then murag it provides me glimpse bitaw nga in ani ang posible nimong anak in terms sa kinaiya, yung batasan, yung hilig. Kay lahi bigyan ng mga estudyante So either one of them or wala didto. But naka-idea ba nga magkalahi gyud di ka kaingon nga unsay imong gusto nga bata gyud grabe ka specific mo na gyud to or gusto na kong anak mapareha to or mapareha na ko. Okay. Di ka kaingon. Mas open ka Makuha na karon to no ba? nga ikaw you get to see these different kids mga lahi Sure. upbringing, lahi ug kuan nagkaproblema silang household di marag imo expectation pod sa imuhang siguro future nga anak like unsa man ba marag mas daghan ka expectations para siya na noon or mas mulesen ang imong expectations or mas mudaghan? Depende ba dako kayo og impact ang pagpadako pud sa ato like for sa ako wa man gid kay ko imahay sa pagpadako dili pud kay ko inana siguro ka murag stricto sa bata kay based sa katuang mga klase nga gatinan more on kan magud kung nabi ko kay childhood nga mga experiences like wala nimo na experience ang kaning nga butang for example affection sa papa most likely either imo gyud maawat og ayo nga di pud kay ka affectionate sa imong mga anak or imo tong ihatag kay mo tong wala ko ni experience sa una mo gyud ipakita so say masubraan kay Yes. tungod sa imuhang hugot kay ba nga uy wa ka experience ani dapat ako anak di gyud ko mosugot nga di niya ma-experience or lisod kay atong kaimtang sa una pobre kay ta din ni asenso ta nilambo ta din ato ana pud ning pagpadako sa atong bata kay dapat tiid sa experience sa pagkapobre. So sa din ma-spoiled sila kay di nato gina expose sa unsa kalisod pud ang kinabuhi kay di na gyud nato gusto bitaw nga magkalisod sila. So it really matters gyud sa ta pagpadako unsa ato experiences. Mao ko nabantayan but it matters ba? Okay. Ikaw ba as I wanna go back like ikaw maestro man ka di ba? Nabanta ka ba ako niyagi ba pug pagka maestro and mas bata lang nanto ako nagmanifest para sa ako nakita na ako nagmanifest tong walay amahan and also me going back atong estudyante pa ko na ako yung mga classmates sa unang walay amahan they're usually the ones nga naay behavior ba like magmanifest ang void sa household nila which is wala sila papa walay mag-guide sila and when mo abot sa classroom ba bilang me as a student before and I was a teacher at the same time, nakita ko naagi yung mga estudyante nga lahi gyud lang behavior pag walay amahan. They're more
mas violent. Makaingon jud ko violent din sila. Very emotional, maghilak, and they like to bully. Have you encountered that situation? Wala man kaayo. Wala yun kaayo, but generally studying ko sa mga bata pod. Ang bata nga nakulangan bitaw og love sa ilang balay, Yes. sa ilang pamilya, ilang yun ang pangitaon sa gawas. Murag, kung say kulang nga ilang gina-crave within the family or the home, ilan ang paningkamutan Mag, pangita sa gawas and anak ka Mag-manifest, no? bati usahay kay ang pamaagi ba like mo nang Yes. gustong pansin so iagi KSP. bully di nila ma-identify kung sakto ba ito ng pamaagi o dili but ila lang gusto is mapansin na or gusto affection magsayo og uyab-uyab hindi sad di kasabot unsa ang essence ana na puy uban kay wa kaagi og childhood so childish pud kay sa eskwelahan then kanang bitong childish na nga imbestiguang na nadala ang pagka-childish lahi na ang madulaan unsa pa studies ba or tao so mo tay mo ga manifest siya unsay either kulang sa balay or sa pamilya pangitaon sa gawas and then mo tay naka delikado kay di ta ka-assure sa ilang way of seeking it kung sakto ba gyud or dili wa may guide. And it goes back to nung wala po takabalon siga kahit habo silang balay, no? I think kana ma-rectify man na siyang problem or issue if naagit siguro to a father figure silang balay. And I had this experience once with a student nga dagid he was really problematic with the other kids and I developed a bond, a relationship with this kid. Ingon bias, ingon ta na ingon nila ang mga bright mo balik magtudlo ang mga bugoy muna sila mo balik mag-donate og building, magpasimento sa classroom, magpasimento sa kan. Manang usa pa na memorable kina mga bugoy para sa kuha. And it's always usually there are always problems at home like what you said. Mga bagay nga di nila makita sa balay, ila pang itaon elsewhere. And na ako is experience with one kid nga I developed a relationship with him kay I needed to kay marag dili gid ma-address og kanang behavior management style like mga classroom management skills lang ilisan ni mga seating arrangement mangita mo siya pamagi ba to a point nga more na siya klepto nga tendencies nga pangkwaon niya ang mga gamit sa mga yang classmate pangtago niya elsewhere or di niya iuli. So mag-wonder gig ba nga naman niya. Di na usually pag na mga PTC, parent teacher conference, ang muto nga ang iyahang ante. Mo ko asa man kinikanan na ni asa man magpapaan and then I know dito din ako nabawan. Okay. Wala diha. And makita niya every day nga iyahang igagaw, happy kayo kay naayang tito, tita. Pero siya, man ako mama o papa. And man ni si Owen natong the only father ani ang grupo. Uy, hi. Happy Father's Day, Owen. Late yun, but I'm still here. Happy Father's Day sa tanan and thank you. Father's Day. How was your day, Bay? I hope you enjoyed it. Yeah. Nindot ang akong adlaw. Though dili gid ka na special but well, every day is a special day magid. When ingon sila when ba nga ayo lagi pagsige kumpara yung sitwasyon sa lain tao. Pero ako gid ka kumpara kung sitwasyon sa imo kakasuya jud ko. Kina you have something I don't have. Oh, okay. Unsa may na ani? Father na ka. Yeah. Well, siguro kana pero dili man siguro sa akong point dili man tanan nga naay anak dili pwede mapapa. Ang uban they're acting like a father magid as like or a father of the family bisan to or naasud sila yung mga gialagaan ng mga tao. I think that's considered already as a father. So, wala siya akong point. Yeah, but kung na kay mga pag-umangko na I think you're acting like a father or maybe mga amanghod nga you're acting like a father then
father na po ka. So happy Father's Day gihapon sa inyo ha. Katong Yes. so ayan. And sorry, wala na ko kabos yung mga topics and I don't know, magsugod Pero man, sa to banana mata. Ikaw, unsay mong pangutana, Wen? Unsa na kay pangutana sa amo mga I don't know, wala pa. Wala pa gyud ko ka. When ikaw na kay pangutana si mo Wen ba? Sige ka na. Sa imong anak Wen gapakita ba kasi imong gibati Wen? Yes, I'm so transparent sa akong anak. Yeah, nakuha na pod ka nang. We have a good relationship with sa akong anak. So far. Actually, gi-invite man ako siya karon niya. Sulod din sa live, but na late naman good. So mag-answer na. But okay gid siya. Hopefully na nang tanaw gid siya karon. Ingnan na ko siya nga appeal sa mong Father's Day special and siya. Sige, ato gahapon isulti gid siya na sige mo appeal ko. But ganina naman siya na di lang siguro ko bitaw sad kay late naman sa kayo kay normally alas 8 ana kung or alas 9 pa lang to maka-appeal siya. But anyway, sige lang, okay ba. So yeah. So when knowing ako napakita lang emotions, nakahilak na ka once atubangan si imong anak. Wala kay okay. Wala, di mo kay ko mahilak gud. Dili kay ko dili mahilak, no. Although emotional ko, sa musulti ko na niya, no, ko ganahay ani, wala ko ganahay ana, no. Kasi kabalo gud siya na masuko ko ani mga butanga and kabalo po na siya na malipay jud na kung nasa ganahan buhaton or nasa nasa gibuhat nga maayo then malipay jud ko. So I show always kind of appreciation and also reprimands. Yeah. So ano lang, inaala ako. Or masuko ko. And kanang sa hilak wala lang kay ko kuan kay dili mo jud ikutig. I don't know. Dili po ka hilapon. Dili mo ko napakoy pahapol ana. Do you think when if ikaw as bilang isang papa o lalaki, kung pakita ka og mga emotions or you feel vulnerable in front sa imong family, does it change the way para si mo? Does it change the way ilang pananaw si mo? Do you think ang papa they has to maintain this masculinity? Murag kailangan siya ipakita nga murag indestructible ko or murag Well, sa akong point sa una siguro inaana man ng mga murag father figure no, but I think in the modern age dili naman kay na siya mo kuan kun mo matter. Ang amuha lang is that everybody has their weaknesses and siguro kana bude mo hila ka sa atong utubangan si mong kuan. Daghan ko mga kuan even sa among family no na magud may mga emotional na mga situations good na medyo nakinilakay no ginana no, but wala man usab. I think muna no na siya makaband sa usa ka family na makaingon sila ba na mo gid imong real la kuan day mo imong real nga emotions mo imong real nga kanang personality. So kana I think dinha no na mailhano na okay dinha kadapita week day. So I think that's more kanang stronger kuan family. So yeah. So magandam na ko ani maghilaka ko atubangan sa pamilya ni Filmi. Makita nila sa akong gibate ba. Do you think that para sa ako abay magsaon na kung pakita jud kag mga na kay ka weak bigay ani nga laki naghilag. Atong pagkalalaki ba marag wag ang sa kuan sa lalaki nga side. Yeah. So ako na kuan jud ko kanang medyo kanang himi ko na pagka tao nga emotional ko in terms of kanang nako bisag nako matan-aw ng mga clips nga medyo maigo akong emotion. Mo watery eyes ako ang kuan. Na jud ko maigo gid na akong emotion pero dili jud ko ingon na kanang mo anak gyud. Dili gyud ana. So anyway kung sa akong anak mo isinahan nami dili man kay ko kuan siya ha. Do mo anak ko niya tanawag yung ganahan ko niya yung kay makahilak. Nabatan-aw din siya nako. Pero no, wala jud ni hilak pero wag na kayo ko ba na ganahan lagi ko ana pero na emotionally mego ko kanang inana. So yeah. Nice. Mana siya kuan. Dali ra wen. Sorry. Dali ra. Go kay murag. Ay sige Juan, sorry ganiyara ko si pangutana. Yeah, ako sa. Juan kanang related ana ba? Ako among na-realize karon is murag ato ang family members, especially wife, mga anak, should be the persons who should knows us best good. Kaning bitaw murag mas pinaka nakaila sa ato mo nang sakto to ingon niya nga murag ato ipakita tong maluya ta ani nga aspect sa atong kinabuhi or di ta ganahan ani or ganahan ta ani.
Murag we should make them feel nga sila gyud pinaka nakakaila sa tuwa. Murag mo to Yes. makaband gid Correct. sa tuwa. Mas mailhan man ta. Nice. And also katong point sila ako ganina na katong point ako ganina na dili tanang tao nga kung wala sila anak dili sila maka-celebrate sila ang Father's Day o di sila pwede mahimong papa. Ang katong point ako na as long as na lang kay gialagaan na sa kapamilya or something na you stand as a like a father figure. I think you deserve to celebrate the Father's Day gihapon. No? Like my brother, no, mo siya may stand as a father of the family kay wala naman may papa, but so he still deserve as kuan ba kanang father gihapon. No? So happy Father's Day gihapon siya. So anyway, napugoy mga Father's Day. kailan ng mga tumboy, even tumboy na nasa Lagi, ilang no? pamilya. Uso na lang yun naroon. Ako, gakuan gyapon ko nila if you're a father figures in your family, not necessarily about the gender or kuano. As long as you're a father figure, happy Father's Day. Bantay bitaw ko na naghan mi to gina sila. Emer daghan like tomboys who stand in as fathers. For especially kanang single mom, syempre mangita gina og kuan para yanang someone nga to fill that void. Yeah. And I think fatherhood is a responsibility, not a title. Di ba? So I think kung if you're nakay anak but if you're not responsible, then you're just a man, di ba? You're not a father. Unsay tawag ana when breeder. Manok. Stallion na. Wala. So inana ba no? So fatherhood is a responsibility, not a title. Sa tilaingon, everybody can be a father but not everyone can be a dad. So, baliktad. So, pareha naman nag-meaning yung father or dad, di ba? Yeah. Basta kato. Basta mo. Libog siya ko. But yeah, kana. If you're not responsible as naputol mo si Owen. Uy, naputol ko? Anyway. Yaman. Siya. Okay ba? Well, napo ko kuan. So by your experience kay ikaw ra ikaw ginasatsit di man may mga amahan. Nagulat mi na amahan mo sulod ron na. Dali ra siya. Yeah. Dili. Sa father, dili. Especially in the early age gid sa mong bata. And dili gid sa yun. Especially kuan kanang ang father and mother magid mo gid sila katimbang no, di man pwede na papa lang, di lang pwede kay mama lang, di ba? Mo na bitang gisulting kung so let's be political lang gamay no. Kung kang Duterte pa ni sulting basta walay mama, walay papa, the family is dysfunctional, di ba? So yan ang ang papa mo gid katimbang dapat sa mama, di ba? Or ang mama mo katimbang sa papa na. So kanang inana pagid nga wala ang mama, wala ang papa, then anak. So, mo po nilisod sa mga papa. Mas trabaho yung... I don't mean to pry into personal matters, pero I think stand in 2-in-1 man ka nga parent, di ba? I mean, you naka-anak, pero you also hold two responsibilities like halos tanan responsibilities sa parents, responsibility pud sa mom, gakabuhat pud nimo. Like how is that by Merg for single parents ba? You know what it's like in lisod siya or compare you always find yourself comparing like unsa na ka if na ako'y Paris or na ako'y kuan karon. Kana akong anak, we have a good relationship with the mother. Wala may kuan, though separated me, but we have a good relationship. Wala may gakuan nga dili ang bata na anak ko nani mo. So wala may ana. It's a good thing. It's a good kuan po namo relationship mo po. Bisag naa siya lain o nako lain, wala problema. But ang kanang sa father side or sa kanang structure sa bata na kuha na mo nama pud akong mama, so napugol katimbang. So yung kumbaga yang lola kumbaga, so mo po na kuha niya, so more or less ma-involve ko normally sa kanang mga chores niya or kanang mga household chores niya or yang mga more discipline, something like that. Di lang ko napita ma-involve na so usahay ka nang sa mga health kaya kung mama kuan mo gud akong mama kanang health worker ba, so say dali kasi makabantayan na din itawag ko ni niya uy tanaw ako mata. Nice. So then call out ka. I call out ko, so
kana dina ang kuan. Dina po ang advantage pud sa May mga setup sa balancer. ano ba dili lang pud kaya sa mo good if strong mo pud kay ang papa, usahay mo good mawala pud ang sana ang kuan sa mama ba. Wag ang touch sa mother kanila. Lahi bigong touch sa mother, lahi ang touch sa father, di ba? So I think Yeah. negative na magpapa so ano so. Yeah, man siya kuan. Nga ako siguro strong na siguro kay ko as a father figure siya ha ano usahay ako lang i-balance ba kay sa una gid stricto ko lang dugay nawala na dili na kay kita naman ako nga medyo okay na kaya Dili na siya kakatahas. Di na siya kakatahas mo. dili na siya. I've seen suod gud me so anak. Masi may gay wa pa ka kuan na ano magsugda nga tagay ko when Oh, or well, so tagay. okay. Tagay ko pa. Okay lagi ko no basta maabot lang sa age ni nana. And I think ang ako pong kuan siya na okay ba gyud nga maldito ka as long as you choose to be good, no? I mean, if you are a dangerous man at the same time you choose the right way, okay gyud na and that means you are a strong man kumbaga, no? Dili man na a harmless man is a good man, di ba? Kaya kung dili ka harmless, di ba? So nga akong point na okay ba magawas ang paggamal dito basta as long as you always choose to be good. So Ready na Okay. ka when sa adlaw nga mo hawa na sila sa imong pugad. oh, yun na. So, i-prepare ginato sila na. Ako mo pa preparation ako mo nang na medyo stricto ko siyang mga discipline mo nang ihang vlogin siya. So, ako gi-recommend gina-remind na asa naman yung vlog sa i-check na ako. So, kumbaga ako kay admin sa iyang vlog ug sa iyang YouTube channel. Oh, So, ako kay admin na matanaw na nako iyang Pa- mga kon. pa-adapt ko be. Ha? So, Kanindot Oo yun na. na mo pa. Pero ganahan So, mo ka siya. ganahan mo siya kay dili mo siya kay una bitaw piano. So ako piano. Ganahan ko na siya magpiano. Okay, sige piano. Pagkahuman so kuan ko siyang piano na dapat inadi at least maka-practice ka sa oras sa adlaw, di ba? Find a way nga makita ka o dili ka makadala na at least 3 times a day at 3 times a week. So maka-piano ka na di man niya makuha. So medyo stricto ko gamay and then wala na siya ganahe. So medyo nawala yung passion. So again nakaingon ko ba no? Maybe it's my Learning fault. curve doon mo ba? Magwing ko ba base sa gig to no. So karon ngayon ko unsa may gusto gid nimo siya man na. So try ka magsuwat og vlog ako siya bitaw no. Any thoughts nimo basig at least pagawas lang nimo sa imong mga nasunahon at least kabalo ko kung unsa pag kabdawi mo hunahuna. Yan siya na sige suwayan ako. Sige suwayan. So dito na pug ko ni dili kay ko kan. Do nagi mga usahin nga asa naman usay kung medyo mo squeeze ko gamay mo press ko gamay no but then man siya okay so man siya so again ang daga na karon since March pag niya gibuhat until karon na paghapon na nya 3 times a week niya gibuhat so constant gyud siya mahimo so dinha pa lang daan makakuha na ko na okay ganahan gyud siya ani so okay lang. So, lagi ko sa'yo po dato, katong sa piano lagi, na pressure gid siguro siya, nahilak Na gid siya. marag napugos siya. But I like how conscious you are nga murag oops, murag na ako'y na basing napugos sa pagkay na ako ning bata. Like, Yeah. I always mirror myself last week sa'yo, pag suko ko dihirapitan. Ay, one time na, kanang, sobra sa mga saba, niya, kasi, yung hilak siya, kasi makukonsensya ko ba? Sige ako silo. Sobrahan na ko stick to. Okay. Anyway, kuan beta millennial beta di beta Gen Z medyo kuan beta di ba medyo sensitive ngina na so makaingon ko ba. sensitive. Kailangan jud di ko ma-adjust ani no kay dili ba akong kalibutan ato habi ning kalibutan so adjust gid so kana. So dinha ba pag kuan siya. And hopefully naminaw siya karon no. Hopefully naminaw ka kuan. And nami mo to ganay. Nakadungog gito siya gid. Na yung tawag ganay, ang tawag niya sa ako, dude, kay dad ba, dad. Dude. That's so cool. Dude. So man siya, okay, pag dude po lang, okay. Hey dude, muna na siya. Sige na, binuwang siya sa unang gamay na siya. So, dude, dad. Nice one case, dude Owen ba? Dude. Dude siya ba, masala na, say, makakuan siya ba. Niya, makakita siya mga friends, nana, say, uy, dude, muna na siya, wow, cool mo kayo. So, di ba? So, yan na. Nice Kevin. Dagan ko na pulot ato. Yeah. I'm kanang sa ato abid ba napansin ako as like millennials magtaas ang atong generation o katong mga boomers nga generation no kay feel na ako kay ginatry gid nila og pasa ang sa ilang mga gusto nila para sa atua. Yeah. Like, kabantay mo ko
Then it leads to a lot of like frustration pud sa like Sa kita ato ang karon. part. It builds Yes. resentment. It sometimes it builds kanang pagmahay, makadaot siya sa relationship usahay. Kamantay ko kay like ako when mga let's say akong family lugar or example sa one family nga ipugos niya yung anak into playing basketball all his life and basketball gid wala kailangan buhaton bahala na mag-consume calorie pag-abutin sa ang bata din pag-abutin pag-graduate niya kay na-realize niya damn it di mo makay ko or mabuo man ko or like wala may ko shooting or sa mani di mo ko pang basketball. And then they start to build that resentment sa ilang ginikanan niya. Why haven't you taught me all these other skills? Or ako ni mag-i-open ani nga possibility. They start resenting ginikanan ba nga. You want me to play basketball all my life? Yeah, bitaw. No. So I think ang ilang ambisyon noon sa ilang kaugalingon gihatag na silang anak. Dili man na ambisyon silang anak, di ba? Something na. Pasagin nila. Maganda siya usa sa mga kuan nato. Sa ato Jens, I don't know sa mga parents, sa atong mga these generation, millennial parents are more aware. I think they're more aware nga inana. Dili the old ways, the old school way of kuan kay you have to murag kailangan hindi ka mo atras gamay sa inyong mga anak kay murag usa, di na nimo sila pwede ilatos karong panahon. Kaduha, daghan na kay mga competing stimulus out there. Ang bata pwede ra gid mo sibat sa balay makitambay sa iyang mga barkada. Di ba? Kay mas makuha man niya dito. I mean, lahi na yung parenting style karon and you kailangan na mo step up na kay mga ginikanan karon. Ang akong way of discipline sa iya sa kuan so sa kanang kailangan gid na ko na siya kanang kumbaga kung sa atuwa pa kailangan na bunalan. Ang akong style niya labtikan usay kaning nawong sige labtikan ti karon. So sige dili. So ay kuan so dili mo siya sakit, di ba? Dili mo siya sakit. Intimidation. Para sa mo, do you think it works? Kuan naman siya kay mo patuwa mo gid siya noon. So mog na kanindot lang pud sa amo ang kuan sa start pa lang sa early age pa lang niya good nakuha mo ganun yung obedience ba until 6 years old. So wag napadayon na gani karon. So ayang obedience gid kuan na gid siya. Pero ako gusto po na ko siya na sometimes you need to explore outside of the rules ba. So makakita na ko na niya na usahay magawas na niya ang mga curiosity ba nang kani man ni normal say be ko ano naton event say naagugugod kaya testingan gini man na ako one time na nagtan-ad to mi kuan to mi og kanang go-kart ming duha kami and then na dito kuan ito na do not authorized person only do not enter niya ano din siya na ako dad it's time to break the rules. Si Karanta niya itong buta. Buwi. How cool is that nga imong anak mag-joke with you? Oh, okay kayo. Kaya as in, ganahan na kayo. May kanang kuhan, barkada na something na. So cool. Ang interaction, dili lang ako pa may mag-joke siya. Dili. So, okay. Okay ba kayo na? And nakoy gusto i-invite ba? Amo ni na-guest to Miyagi. Taga diha ra na I don't know if mo jump in siya si MC Real. Okay. Invite. I think he's listening right now. And si Koy kalimut ko send link sa iya. Anyway, dili dai lalim maginikanan. Diba na mga father? Lingaw man mag-ginikanan. So sugo lagi kapoy bata sa inagi yung kuan. Kung ikaw magagag maghilig kag na kay kuan so na kay magkuan ba na kay gamay discipline na kay magkuan na puppet di ba so but ang kaninot lang kay nalagi siya mag learning ba na siya makita gani mo pagdako yeah and yeah hopefully ang pets pod no kay now you mentioned pets sige makatabang dako daw siya na ingon sila kay dako daw nangatabang itagaan mo pets ang mga bata. You know, para mo develop ang ilahang parenting skills nga bata pa sila. Bitaw no, sakto sa no. I think that's a good idea po sa. Kay namo ko kato kung kuan sa one time sa usa ka episode about parent kanang sana parent 101 sa eskwelahan, no.
So I think that's a good idea po nga instead of nanay na subject, kanya lang magugusong anak one time na there's a lot of kanang lessons outside of school. Yung na ginako niya. Daghan gid mga makatunan outside of school. So dili lang na okay, sakto mo gyud na kay makatunan sa eskwelahan, panagi kay makatunan pod outside of school. So kana kailangan ka mo socialize na. So wag kana sa siguro no. That's outside of school naman na kung nay anak anay pet ang bata. I think nindot na start sa gamay pa. Na mahilig ba siya giro akong anak. Hilig siya. Na-realize na ako ba'y pabaya kay ko. Nahadlok din ko, gani di ko magginikanan. Nayusahay sa una, di na mabahugan ng iro na maabta na pagka... Patay labot ba? Bala na siya. Makalimot ko. Then, na ako'y iring. Usahay din yun, kaya ganang makalimot po ko usahay ba. Hala, kailangan ako pulihan iyang litter box. Bay, mas tubli ang para din ang responsibility pag iro og iring. Ang iring kailangan gini mo hinloan yung litter box. Kailangan gini mo siya putlan ng iyang mga kuko. Kailangan dagan gyud mga kuti-kuti. Whereas ang iro bay abalo ko kailangan nimo siya i-walking. Kaya man kay Cesar Milan. Kailangan nimo i-walk ang iro. You have to establish ikaw ang alpha. Kay kung naiuban iro bay nga kung dili nimo siya ila ipang walking, maggara-gara, di nila ma-release ang ilang energy mo. So, di mo kaya nakabugat ng responsibility sa ero? Other than, kailangan nimo protektahan ang ubang tao from your dog. Kana lang. kana, ang kuhan. Nay nag-comment, Kanya. Kani sa una na to niya. Happy Father's Day. Dahil sa mga sikreto ra kaayong gibiyaan ilang anak og wala gipanagutan. Ay kana. Kini. I can't imagine by. I mean, dili ko kaingon. I mean, inhuman gid kaayo nga biyaan ni mo imong anak no, pero di po ko kaingon until na nakoy anak. Mo nang I mean, pwede man ko mag istorya karon nga di ko maigaw na unsa man ang inhuman bagayana pero basing kani sila nga mga tower put in a position to give up their kids. I don't know. Siguro nagkasayop sila. Nagkasayop sila. Nagka-aksidente and they're not responsible enough. Or bising di nila kaya, then kita silang believe nga mas nindot ang opportunity ani nga anak if napa-adapt nila or they left it in someone's doorstep and that kid had a better life now. Diba? Pero ako di ko kaingon bro, never ginako na i-give up akong anak. Pero talk is cheap. Talk is cheap, babe. Promise, talk is cheap. I will know if I am in that position. Pero salamat dahil since nag-comment ani. Stress na. Yeah. Stress na po ni. Kanigit sa stress. Ganyan na. Napayosa opinion sad boss. Mailhan gyud bro if person di kahibaw mo treat og pet and dili sila kahibaw mo treat og children pohon. Tinood. Si Rael Fontanoza. Muna atong that's our guy. Rael, apil Rael. Pasaka ba? Ako na siya gisendan og link. So, pero dili ta maka-judge. Pero dili ta maka-judge sa tao no na kung dili ka sila maayo mo kuan sa ero o dili ka sila dog lover, dili po sila ka kuan sa tao no. Dili mo na siya indicator gyud nga dili sila kuan na father. Well, it's maybe partly kuan siguro, no? Kadagan na salbahis sa mga mananap diha pero abot silang anak kay grabe ka grabe ka nurturing. Pero who doesn't love pets by pets are good. I mean, I don't know. I mean, lagi ko pa niya dili nga sa balibuon ni mahadlok. Pets or allergic katiman. Kapoy man, promise. Cute lang sila. I mean, katong panahon nga nangayo ko gamay nga baoo sa akong ginikanan gihatag nila pero pag the moment day nga gibuhin ako sila hago man di ay hago tanan mi sa gunsa hago ay kaloy ni Rail wala daw siya PC karon sige lang salamat na lang pag-review sa comment pwede naman phone pwede phone di ba last time ko to imong igagaw phone man pwede man cellphone Rail basta na browser ang kuan okay ra man niya dili mic gamit. Can I place a shout next time na lang daw. Sige bye, salamat kay Real. Iya din kanta i-vlog na po na ako. Iyang kanta day which is Time out in Spotify and music video coming out soon. Mag-shout out din ko no. Sige.
mag-shoutout di ko no. Naon ko gi-invite ganiya nga papa siya ba, streamer na siya ba. 30 Okay. hapit na siya mag-40 pero ga-stream pagyapon siya sa iyahang Dota 2. I mean, Yeah, kana siya. Yes. si ex-Papa Idol ba? Oh, Nag-guess na kana. nimo. Okay, habi may nag-guess. Nag-guess na. Kita niya. Idol, Yeah. yata mo nagpaupaw yago. Idol gina ko mga upaw. Upaw mo na akong papa ba. Gusto sa kong paupaw. Anyway, gusto ako siya gi-invite pero di man siya katunga kay yung stream kay every Sunday po yung stream sa yung Dota 2. So, shout out na lang ex-Papa Idol, kinsay naminaw karon. Gusto mag-inspirasyon for your passion. Papa na to siya pero makuha pagyapon yang time nga magdula og Dota 2. Kinsa may papa nga kadula mag Dota 2 pero kay passionate lagi. Matagaan og oras. Yes. Kana. Very good. So, napogoy na, I think, kabalo naman siguro tanan ang uban ani na kada-ganing story sa Facebook na duha ka anak na iyang papa po salbahe kay iyang papa. And then, ang duha ka anak, muna nakita gud siyang nakita nila niya sa iyang papa kung unsa gyud mo treat iyang papa, maldito, palahubo, usog maulata, di ba? I think ano man ang Wala isa wala pa kabalo. Curious. so ang isa na ang duha ka anak pulaki, so nindako na sila. Ang usa ka anak, parehag siya siyang papa, maldito sad siya, kanang palahubog sad siya, kusog siya sa mga lata, nagipangutana siya ngano inana maka naniana siya. It's because of my father. Di ba? So ang usapod ka anak na buutan siya, opposite sa siya siyang papa, buutan kay siya di sa mga lata. And then gipangutana siya na ngano inana man ka nga di mo ka press mo kuan. It's because of my father gyapon, no? So lahi iyang perspective sad ba? No? So same scenario, different perspective, dahil lahig outcome ang ilang kuan. So it's a good lesson, it's a good story sad piya, no? So mawagig ang usa tungod nagmaldito siya tungod siyang papa. Ang usa po nabuutan siya tungod siyang papa. Tungod siyang papa. Tungod gyapon siyang papa, di ba? Yeah. Kana. I think common Sometimes it's a choice yun gyapon. Labot nagnanak ka sa saktong pangunaw na kay Yes. kaning perspective of right and wrong. Nana gyud sa imo gyud gyapon nga imong awaton kay inana siya or di ni awaton kay inana siya. Pero may hard to Wisdom. para sa kuha lang hard to break gid kay siyang chain bagging murag wala man ako gibilitol ako mga ginikanan ron sa pero nagdako gid kung medyo wa gid may kaya bitaw ana. And siguro na ako mga decisions nga di ko gusto mapareha sa ilaha bitaw or igana. Pero ang ending ba I see more of myself in them. Murag gakahimon ako akong mama, gakahimon ako akong papa, tinuod gid kaayo na bay magmanifest gid. That's mo ginang kung ikaw like ako na lang gid maingon dili man ko ginikanan pero ako na observe lang sa akong pagdako ug akong batasan karon akong approach karon makita gid ako akong pagkapapa side ug akong pagkamama nga side naagid bay mix di kay go. So for you when ug kanang sa mga ginikanan out there gusto nimo imong anak to reach the stars feel na kailangan gid nimo ipakita sila. You have to show them. Okay. Yes. Di ba kay pwede raman ta magstorya. Nak, buhatan ni nak. Di latoson din ang anak. Wala na buhata. Anak pero kubantay po kubay katong mga ang uban pod nga mga successful lugar they showed their kids. Dili lagi bright ilang mga anak pero they showed their kids how. Then for me like murag how do you break that cycle ba like if for me if nakaginikanan ka gigana I mean I'm not blaming your parents for that, that's their choice they want to live that life, yes, pero ikaw as anak kasi mong ginikanan how do you break that chain, that cycle nga murag di ko gusto mapareha niya I want to make a choice now, I want to make a conscious effort nga to constantly improve where they left off. Para si Moawen, how would someone break that? It's really a tough way or a tough direction kung maginana ka. At sometimes dili mo ka depende sa
asa imong capability on that kuan. So I think nindo to siya katuganing kuan. Hi Tres. Ay ka naka-appeal din ka no. Kapil, wala niya na-take. Gusto niya yung pagaw ko sa Gusto na ka na. Di lang sa comment. Abi na gyud na kita no. So katong kuan balik ta sa katong pangutana na it's really a hard kanang direction or a hard decision no. Same to sa gisulti ni Juan ng katong location, direction, and then transportation something no. So ikaw mo kabalo ka at that point nga ganahan mo i-break imong kana nga culture no sa inyong family culture. I think you need to identify first yourself kung asa gyud ka kutob no kung kaya na bugina nimo, di ba? And Yes. kabalo jud ka nga if buhaton gini nimo siguro kana daghan kag masagasaan na sahay. And for sure daghan kag masagasaan For kay ikaw sure, gyud ang unang yung maligsan ni Mana, imong pamilya. Yes, una gyud mo yung pamilya. Sila no? gid, it's always them. Ang uban ana siguro, ang uban kanang mo gawas lang sila sa ilang balay in a nice way. Like for example, mag-abroad ang uban para lang gid ma-break nga wasos sila To magbuwas cover lang up. ilang legacy. Ay, tinood buwas na, lang legacy. tinood na when kay na ako'y nabantayan na gig-ana marag siguro in a indirect way marag gusto na ko mahawa aning pugad nato pa gusto ko mo larga gawas no But in a nice way hapon, di ba? in a nice way Wala gyud nadi pangit nga way when kanag yung musukol ka na di na ko di na, di ba? So murag di na ko ana layas, di ba? So kung layas mo na siya kuan so maigo gani mo ang feelings mo mga parents. For napo na yung mga story nung sorry ga-insert ko. Sige, I-acknowledge na nato ning convi ning Lagi na nag-story. kana kay kapabihagin mo na gid. Hello, naminaw ra ko. Hello. Wala ko naggan. Ay gusto ka abi ko pag maminaw lang ka through dito sa comments. So karon gusto ka Wala gusto- din gusto ka maminaw. Nako gibuhat Kana- ganina, nako gi-layout karon wala na. Nga. So tambay lang Gusto ko. ka gusto ka maminaw nga nakas front seat. Oh. Salamat bay sa pagkuan. Happy Father's Day day bay. Yeah. Happy Father's Day, Tres. Good. Tubig inisinkin. Anyway, Catholic. Ako lang napansin pud ba nga hard gid siya nga i-break mura to. That's all. Yeah. Natay questions for our guy Tres bay. Nakali. Other than balik ta sa itong mga unang kuan be. Do para si mo ha, giagim giga sa huge upside. And naka-remember ko sa mga points that to nga dili kay mo showy sa inyong emotions. Is that Actually, para si mo agree ka na nga imo i-hold back or disagree ka? Kailangan gid ipakita yung pagkalalaki nga masculinity nga. Hindi ko mapakita o gibati. First of all, it's wrong we try to label our emotions. It shouldn't be labeled as masculine or feminine because emotion has no gender, man. La mo din gusto siya musulod para i-correct. Dili man, pero of course, human as we are embedded na sa tuwa, so that's what comes in our mind, in our head, pero kung i-dissect nato siya, if we try to think deeper, kung i-hold back sa tao, actually, na a certain level, okay raman i-hold back, pero I know for sure, 100% sure nga, all people are kanang, if not all, if 99% gyapon sa tao, okay, ga-share magyapon, pero ang lalaki lang is, one person lang siguro ilang ginasiran. Ang girls kay murag okay, makuha nila. So that's enough. Apil ang silingan. Oh. So I don't think men are that kanang holding their feelings or emotion. Dili lang kayo known for people kay di ba ang girls kay they're very easy to say what they feels with they want more ears to hear kita men kay wala enough na tong isa. Ngano we enough? don't- Nakoy pangutana ngano para si mo enough man ang usa? Quality. Kay Quality. di ba ginag-chismis good? Ako personally, di ko pinag-chismis, di ko ginahanog engage o ganang mga idea sa uban nga ma-challenge din ang ilang idea with my own opinion kay di beta nga na, di beta ga shove in your throat. So going back sa question,
healthy ba siya dili? For sure dili mo gina siya healthy kay cause if you feel kuan nga the need nga dapat mo express mo dapat kaso lang it's easier said than done usahay kay di naman lang gid nato i-share kay what for, di ba? And we know nga dili tanan butang nga i-share nato kay masolusyonan. So di na Gusto lang lang, uban gusto lang nila pagawas. o ang uban ang uban kay relief na lang gani. So mapong ang uban kay maghikog daw sila. Overrated kay para sa ko ang idea nga maghikog kay sad. Pwede maghikog nga happy. Dito, no? No, murag happy. Dili pwede nga happy sa naghikog. Para happy ending ba? Oh. Nako yung suicidal thoughts guro. To be honest, pero cause of happy lang ko. Okay, goodbye Earth man ako. Asa ba ka nakatungog, nagpakamatay nga, nalipay siya? Naaman, mga Japanese, harakiri. Ay, With okay. honor. Okay. Seppuku. Si Puko, mga nga na. Diba? Lahi- Pwede man. Nga, Yeah. pero I don't know. Di lang Lahi sa- sa pagbangag, no? Okay na. Kailangan lang po sila. Inahan ko ani kay nakuraw ato ang mga ipang storya ganiya. But this is what we need. Yes. Pang pa-scramble ba? Pero na po usahay kay dili siya marag kuan kanang gina-hold back na to. Lagi usahay pod kay di lang pod ta aware nga. Di lang pod ta ka-share. Murag wala sa atong thought nga need to i-share or sa ba kailangan ba gyud ka. Wala lang. Di na to feel. Another one is, it's not just the person holding it back. It's finding the right person to say your thoughts ba freely. So, we as kuan lugar, social kuan man gid ta, animal, kung kita pod kay imbis ang tao kay murag trying to communicate sa ato ang medyo intimate or sensitive, instead nga maghatag-tag ear sa ilaha kay kuan taas man tong kilay. So, mao nang mahadlok ta nga ma-judge na lang pud noon. Okay, yeah, I was going to get to that. So, that's why nga marag, does that play a role ganiha nga like, ask kita mga lalaki, we don't want to get judged. Munang di na lang sa gate na magpagawas sa itong iba. Tiga iwas taan na. Agree. Tanan man siguro dili man lang siguro lalaki, tanan man. Pero mas I don't know sauna pa man gud siguro. Embedded na sa sato ab. Mao na sa atong reaction. Kay kita, okay ba yun ako na kitaan ba? Okay, about judgment ha. I feel, dili pod feel dahil nagkuha na po ko, nagkapikat na po ko. Kay nako nabasahan ba? If you are, kusog ka mo dyan, if you are really high on judgment, you also leave yourself in a very vulnerable spot when you are judged. Okay, same like kung if you are like posting pod to get validation, you're also going to get you put yourself in a very vulnerable spot if nobody will care about on same mong post. Okay, again, get judged. So is that why by kusog ta mo judge mo nang dita mong judge ay di ta ganahan i-judge? Ako number one, di ko judgmental. Ako judgmental ko. Kuan lang Ako mental ka. Dili ko judgmental na. Mental. Mental. Ako mental lang gid ko. Judgmental and mental. So I don't know. So ang imong statement o ang imong I don't know if that's a question or is plain nga statement. If you're hindi mo judgmental, mo paki okay. Enjoy mo dia, happy mo okay. Sakto. Analala ko ikuan na I think na kaabot ko na sa usa ka kuan about kani ganing abuse of women and children. Di ba sa kana lang na law diha sa tuwa ba no. Kusog na siya nga law kay tungod Unsay pangalan nga law? Shit nakakuha Bausi law. I know ang violence against women ang against women. Pero something apil lang bata. Sana bantay bata 163 naman ano? Imuha law. Yung kuha na ato nang i-research gid sa kuan. But anyway, ako nang pangitaan niya na. Basta ang akong point nga na ba no na kusog na siya nga daghan kay mga datas na makuha na to ana is because dagag abuse sa mga lalaki o mga fathers no. But wala magi data kay na makuha about ngano ng abuse sa mga fathers or mga papa, di ba? Why? Wala man kay mo reklamo ng mga lalaki.
Why? Kay tungod kay nagligas tong ego na to. And based on the good studies good, daghan tug mga lalaki sa nga they're abused no. It's because dili po sila ganahan na. Again, katong kuan na to na dili kita expressive sakto to si Tres nga dili kita expressive magud. And siguro as we grow up as a kuan ba mga lalaki kanang namo gud ang ato ang kuan asa muista na sa man na dili kita reklamador, dili ta iyakin, dili ta kuan, di ba? Usa sa gina na dili kita na kana 62 9262 anti-violence against women Republic Act kana 9262 so kana usap gina siya sa kuan na gina siya napoy kanang murag act sa mga battered husband pod nga napoy mga abuse pod ng mga husband kaso wala kay makuha nga data na may mo reklamo Diba? May reklamo diba? So, do you think kudaan sexist ra kaayo nga ang the women like get the benefit of the doubt nga because they feel na ko mas pabor sila ang balaod kay because given their nature babae sila whereas ang lalaki naalagi balaod pero murag it doesn't get the attention wala kay nato nagamit sad nga kuan but siguro katong mga abuse good nga so maybe calling out sa people siguro na they abuse siguro you can use that law na nagitay act ana about kana siya nga about sa mga lalaki. But anyway, kato siyang back to the topic. Actually, more about to siya more analogy lang ako gamay about sa gisulti ni Tres. Yeah. Ben na naisgot ni mo ang violence when no ba. Bitaw napansin po na ako ang lalaki yung medyo revered as more violent sa una sa atong panahon. And I also witnessed that. I mean, like naman to sa present to sa mga household. Naagi physical nga altercation. Pero kay sa do you think women also have that ba? Nowadays, yes. Oh. Mula gyud dilang gyud siya kabalo. Wala. Kapon na naman ako. Na ni mga inana. So, the more na tagag choices, the more na makita na magud ang tanan. Anyway, yeah, muna siya very interesting where that will lead by. Ikaw, Tres, does it excite you by that's very possible nga you are going to be a father soon or there's a possibility nga mapapa ka? Does it excite you? Of course. Why? Nga naman. Aside sa, of course, social norm, aside sa no man is an island, sada magit nga nakaka-nurture ba nga imuha gud. Aside sa validity sa lagi sa society, sada gyud kay nga naa kay anak. What for nga nagpuyo ka diri sa kalibutan then kung wala sa kung wala kay anak pod okay naman yapon pero para sa ko gusto di ko nga anak in the future dayon sakit yung question. Excited pero mo lang lagi daghan kayo og easier said than done na ang setup ba nga okay you'll marry your partner lugar mag-anak na din mo pero we can only say things easier like na pareha nga platform pero pag in reality na din kay kung nanas tinuod no nanas reality kay okay God. May bagid kay bunalan aning kuan ay kaso din na lang ko kay bunalan box ang papa sa una so daghan taglamlam sa earth so don't know daw kay possibility ba yung madapatan ako akong anak kay I have experienced that Bisa pag unsa na ako ka-indoctrinated sa mga articles nga di gid dapat yung mga anak then behaviorist ba ako I work as a behaviorist so there's those positive reinforcement di ba ako I see ako nag-babysit ko sa mga pagumangkon dayon ya naman ako ate sige ikaw bahala okay nahimo ko papa sa isa ka adlaw wa man ito sa ako ang pag kanang spoiled mo kanang yung mga dili man ako ang ate kay dili gid sa gapon physical ug ang iyang husband dayon pero di gawas gid ang silig bikog wala ako di ko gapang muna lagi og bata ever feeling nako di na ko na mabuhat pero mabuhat ko na sa kong mama ug papa ako sila pasakitan really kay especially akong papa magsumbagay man me pero if ever okay. Kapulo na kasi buhaton ba mag-anda na mag-boxing gloves si mga anak, mag-sparring na lang. Dili. I feel like I di ko makaingon na pero for now makaingon ko 100% dili ko man dapat kabuong. Cause dili na ako gusto
ipaagi akong nagian sa akong papa nga akong bunalan. What for? Niso ko lang ko sa iya kay syempre. Anong dahas pa diha, sir? Ay tag ko na diha. Yeah, ano ba? Ay, Pero going back sa akong pagumangkon, so Ah. grabe siya ka ano gito. Basta kay wala na ako sa gipapaniud to. Okay, di ka kuan mo ni ang trade. grabe sa gaya. Ang pagkaon ba is a physiological need. O mo gani, mo to ang Grabe. trade ba? Gipagutom. Wala na ako sa gikuan ko, di ka manghugas o maoning trade. Pero bata pa kay siya, Pero- what is na concept ng manghugas? Bata Pero pa siya, pero karon hindi ko kakaon kung di ko manghugas. Ano alago siya? dili ka kakaon kay nagpabadlong man ka. Okay. Kala. Ay, kuan. So Boy, murag bunal, ang pero katong- di kakaon. Nice one. dili ang pagpanghugas ang kuan pero ang pagpabadlong niya ba nga murag basta ano to yun? Wala lang mo to. So di ko man Yeah. dapat sa kuan po no. Gate. Kana lang Pero- akong kuan. Ano ko y- Ha? Mm. Pero di ako kaingon pero for now confident ko di ko man dapat. Anong lugar akong dapatan? Pero akong mama nakadapatan ako apil akong Really? papa. Akong mama kay medyo ga ko anon mo sa akong papa ga kulatahon Okay. sa una. Okay. I mean dili lang ako Okay ra. exaggerate kanang kulat kanang mat kuan ba. Then feeling na Ay, okay good. murag na normalize bitaw sa sakwa something na Mm. tawagan na normalize ano na Na-pass Murag- down ba? o murag ala nganong naanak ko to sa abang tao sa akong mama bay. Nga ako sangga ko anon. Pero tungod po to sa upbringing sa ako sa akong papa unconsciously na embed sa ako ba. Na desensitize ba akong kuan day term. Desensitize. So Oo. naan ka. Marsag na Oo, normalize. Oo, sa ako ang ala yate. Pero nag-guilty din ka ba? Yate. Mm. Pero sa uban bitaw di posible kayo nga makuan murag sa ilaha lang kay murag naay something stimulus ba nga kung sila kung kaatubang kay gusto ko nga kuan nga kay si papa mo kay perfectionist mo kito sa sakua dayon Dili siya- gina-profiling Kuan gid siya Ginapropa- gid. Obvious kay siya with you. grabe siya ka Nabi ka OCD pod. Sige, judge. ako dili ako Oh, dili ba perfectionist Pero ang ka ka. papa, grabe siya ka perfectionist bay kaso lang mao lagi na sige katong giingon ni kuan ba na we have a concept of good or bad na dayon as we grow up. Ako asang gina-profile nganong perfectionist kay ka unya nga imuhang mga achievement dili magani kuan Yes. nga. Although that was Naingon- his version of as kuan achievements. Sakto kay na ba naigana pod nako akong ginikanan like. Oh, huh? na to ka nga grabe sa kasa ko as in like grabe siya ka perfectionist part akong papa. Grabe na no Drama. kanang when we hold our parents to a standard no. Murag nanagid ka sa edad siguro ana nga murag na when you get to Oh, a point napura na kasi mong ginikanan or napura na kasi mong life sa mong sitwasyon unhappy sir kini nga moment no. Because I've been there. I know what it's like. Unhappy ko ato nga panahon when I ako sila gipangutana. I threw them back the same thing like, huh? Pero Anyway. moto, it is what it is. You grow Yes. as human. You will never be the same person as your father or your mother. Although you'll get kanang characters from them, upbringing. Pero kanang dili gid sa fully ing mga parents nga isa okay. Basta pag maingon ka nga mao ni mao na. You'll grow as you gid gyapon. Yes, correct. Kuan lang And gid. gusto na ko. So, mao Sige, to. sige. Pwede. Wait, sorry. So, Interrupt. ano gito? Nanay hugot si Tres ba? Tigin mo nag-story. Sorry, nanatay ko i-kuan ba, i-point out gani katong gisulti ninyo na na uban na manapat, ng uban nga dili madapat no. But ang ako lang dili lang nato i-categorize ang panapat ug ang discipline. So naagyapon na ang disiplina at the same time pwede ra gyapon manapat nga di lang gid extreme siguro. But as long as makaingon na ka ba na wala ako tong mga laptik ko diba makaingon ka ba nga Unsay acceptable when? na pero manapat gid kulatahon gud di naman na panapat di naman na disiplina ay kuha na magana abuse naman na di ba
So kana lagi example pitkan ba nimo din ng bukton ba kanon sa man na. So murag i-call lagi mga attention. So murag uy bitaw no. I mean ay mo lang is just to have that discipline lang gid na maintain. Pero dili gid siguro manapat nga kulatahon gini mo kumahay diba. So maglahi na siya. Pero dili na to ikuan ang katong mga audience natong naminaw ba na base dig magtan-aw sila ba na dili sila dapat manapat na mawala na pong disiplina sa bata in the long run. Muna kailangan nila humanon gyud ang tibuok episode para makabaw sila. Wala na ang akong kuan na. And sakto po to no, ang atong perfectionist kanang perfectionism ba no. Amo nay kung mo ba perfectionist kills creativity kumbaga no kung the more ka perfectionist the more nga mawala ang creativity sa usa ka tawo. And karon I'm so kanang kuan about creativity about arts no kay mo gunay kanang katang isip kumbaga sa ato gid no. Wala gid panagsara kay maka-create og ginana as an art. Perfectionist is murag kuan naman kayo sobra na kayong mga perfectionist karon. So yeah kada sakto to yung mga Pero ansa sakto to yung mga ba gisulti. lagi. Mm. Pero mao lagi pero I don't know, it's weird pero di naman ako ma-change ang course ang pangitabo mao man to. I ended up kuan kanang there's no other better version man pud kung ingadto ang pangitabo. Gitake gid ako siya as kuan ba positive. Actually na happy na lang ko bisag perfectionist akong ang upbringing sa akong papa. Okay, kung mayroon ka perfectionist dapat kuan ka, achiever ka, dato ka, academic nag-excel ka or athletic ka or something known ka for something. Akong papa some point nasa ingana pero light mo lang time sa una kay dili pa panang dapat kuan ka salaryman ka or na kay pension. Like ang version of success of definition sa una ba. So he has that in mind. So he feels like he has the right to state this kuan opinion or shove in my throat kani nga mga dapat na kubuhaton or dili. So di na ako sa blame. So happy lang pug sa akong self nga grabe ko ka open-minded. Mo nang ningon ko ganina nga dili ko judgmental cause I was so because na-judge ko sa ako ang papa og ayo then ga bunalan ko verbally. I feel like dili lang gina ko exaggerate pero I feel like na ko sa level nga verbally abused nga bugo ka wa kay pulos may paghitok ta ka bata Yagi puguan. Pero wala ko na sa gitake as wala, although nag-rebel ko sa mga dito sa high school pero later kay murag okay. Ang ending ganon kay mga tao kay si stress kon kay ni sana na ako kay ha sure mo. Dili ba ako approachable? Dili ko approachable sa mga tao. Feeling nila kay kanang social paraya gani ka. Then murag then pero sige na ang social paraya. Kanang tong kuan ka kanang cream of the crop ka in a negative pero pwede pa positive. Negative way in a negative perspective pero in a positive way. Nga di ka approachable ba? Murag ikaw ang nag-break sa mold something. Ano ba? I think mo to say kana murag sorry. Ano ba? Sort of eccentric lugar ba ana? Yes. Wala lang pero I feel like ang tao kay guys storya sa ko. Ginaandra pug ko. Kay kapuyan ko kuan din. I think mo po gisulti ni Mick ba na katong break the culture ba kung saan nimo pag break the culture na ganina ang question ni Mick na mga ka nga unsaon magid nimo na kuan either masakitan ba nimo imong papa or imong parents di ba na I think usa na siya na though yeah perfectionisttud sila but you have your chance you to break that culture which is muna siya karon muna makaingon ka na happy ka atong panahon na is because napugi time point po dato na nagpang break po ginato to and same thing po sa among apod na culture among papa sa the same man po dinana po lang imong istorya but it's a good thing po nga lahi among perspective po nakuha no na katulig story na duha ka anak na bad father no so it's different perspective good so yeah kana gid sakto gid I agree ko ana Chess Bay dagan gi ko napulot sa inyo hatanan. Say hapit na tamo hit sa atong kota 1 hour and 30 minutes. Nice one. Please if you do the honors wrap this episode up. Sa atong na unsa ato ang summary ani bay. Okay. Mo to dili kailangan na anak para mahimo lagi daw father kay it's a responsibility. Pare mangga iba anak father.
Father Juan. Bay, sabi pa, mag-con ko kasing na-contemplate niya mo ba, gusto ka mag-seminar. Ay. Anyway, di ba? Tsada siya coming from different perspectives, like lahat tag upbringing, na po'y papa yun sa tuwa, na po'y kapapahon, na di pa yun ka kapapa. And knowing it, murag sample sa mo ang wala pa ana nga stage, dako kay siya tabang kay Yes. pa mag-knowledge pa lang na, pero at least, di ba, balag wala pa diyang experiences. And sa inyo po nga kuan, murag na po'y joy, sa mo na kang Owen, murag na joy of sharing bitaw yang mga accomplishments ba and experiences, aka na pila ka years na nimo nga giagian na imo kang papa, and then it's worth sharing pod para sa uban. And same sa ingon ganina, and I think pareha pod minitres katayon nga tsada gid mo nurture og imong own anak kay ako lang, it's one of the best ways of changing the world. Murag dito nimo ma-inculcate sa ila yung the change nga imong gusto mahitabo. Imo na kaliwat gud nimo na kung giun sila sila pagpadako, ganahan sila mo pud lang pagpadako sila mga anak. Kung ganahan na po dito yung anak sa imong anak, mo pud lang padako sa imong anak. Then kung watay anak, then lesser chance of influencing the world or the people. That's why mo to di kita paingon aside from makibagay sa social norm, but personal purpose tada kay siya. Kay even di ba ako lay share pod sa kung biblical nga kuan. Tingala ko sa si Abraham gigan nga father of all nations. Ako father of all nations. Dakan daw kay siya kaliwat yang anak raman kay una si Ishmael din ganin si Isaac. Patyon pag yun tas Isaac saan pagka father of all nations ani nga pilar may anak ani. But mo ako naman tayan nga due to rigoro sa influence niya siyang anak, then si Isaac na napud siya anak, yung anak si Isaac na napud anak, then up to the next generations nadala bitaw ang maayo nga trait, maayo nga character. Sila nakita silang amahan, silang parents, ilang gidala-dala up to now, and moto that's how they influence the world. Kita pod pohon unsay di nato ganahan nga na-experience atong parents, moto tong walaon sa atong naganahan padayon, and moto ang kuha diri kay tsada ka siya nga kuan mo ta na-expect ba nga una si Mick Raman diri gana ni apil ko na si Owen na pag-stress di ba Kabibo. daghan ka nga kuan kana lang ako ang kuan Mick. Salamat sa mo ang summary ato Juan. Grabe, it's insightful itong synthesis. Hope sa kinsa makapaminaw ani in the future na takeaways ato. And from all the experience, pasalamat dito sa atong drop-in guest si Tres. Ever supportive na tao eh. Salamat jud kay nakamute ka daw kasi nakay gusto ingon. Wala. Okay, before we end, let's do a plug segment here. Happy anniversary day sa mga ugma, huge upside. 1 year. Ugma na dahil naple pero utang layout sa mga do. Do muna akong gipadungog diri. Anyway, 1 year na Nabisi ko ganina o kagahapon. Okay ra. So, chat lang ko. Sorry. Higala. 1 year na mi, and we're gonna do like a 5-day, 4-day live. And we're gonna bring in people in. Interesting. Anyway, Katura, and listen to this Bisaya Podcast page and be a part of this community. Mara ta ako ma-plug kamo guys. Nagsulod ko photography gamay lang lately. Away Studio. Kung gusto mo photography nga dili dadto. Yay, kana. Dul ra ba kay Tres? Well, alright, sige. So, ako, plug in lang gamay. We have a good a good discussion sa Kumu last time with Juan, and dagang kibig mga insights about sa Kumu, and if ganahan din mo follow sa amo sa ato tanan dinhi kung kinsa tayo available sa Kumu, kinsa na dinhi, you can always follow our channel dito, and pwede ka kuan dito. Mag-istorya ta dito, no. Mostly naagitanan ang entertainment, and it's really a good pod nga platform pod to explore. And
Kaya lang, I think imuha podcast kabalo na gud mo na tanan no. And by the way, plug in lang din ako no since Father's Day and plug in lang ako ang vlog sa akong anak makulinscorner.blogspot.com. If ganahan mo mga 11 years old na mga insights no, ganahan mo tan-aw unsa the way mo mga hunahuna mga 11 years old, visit makulinscorner.blogspot.com. And yeah, kada lang kung kuan. And lastly na lang yun, final thought na lang siguro about Father's Day no, na dili tanan nga lalaki ganahan mapapa no, dili pod tanan nga naapoy chance na mapapa sila. Just be prepared to being a father soon if dili gid na kailangan na magdali ta, dili pod kailangan nga sipyat din ano. So be responsible with your actions. Dili sayon pod na makakuha ka ng bata lang na ibili ng limo no. So I think sa mula na ako ang last pointer sa tanan. Yeah. And there you have it. Happy Father's Day sa mga higala. Hope to see you soon sa next na mong live. Imo. Wala, matungkang ko ninyo. Kana. Ay. Anyway, Happy Father's Day Ang audio. sa tanan. Coffee mo, Mike? Sure ba? Mike. Hello, Dili. how about now? Kana. Oh, Yeah. ba? So I've been talking all this time, dili? Wala di sa mic. Yeah. Props sa day ni. Hindi, karon lang to. Kana to. Sige, okay. Ito to. Anyway, so na close kay gutom na ko manihapon ako. Alright. Lo, yun ito yung kuha ng mic eh. Wala di kita props. Wala na talaga. Okay kita dito. Happy Father's Day sa tanan and enjoy mo sa inyong adlaw karon, enjoy ang fatherhood. Maragina. Alright. Bisaya. Alright, sige. Bye-bye. Thank you.